Nakatala og mga kaso sa pagpamatay ang kapulisan sa managlahing lugar sa Davao City sa ulahing quarter sa 2025. Base sa datos sa Davao City Police, gikan Agosto 26 hangtod Disyembre 8, 2025, pinakulahing biktima ang usa ka Zayron ginaid balik 36 anyos nga gipusil patay samtang nagmotor sa ngit-ngit nga bahin sa Muslim Village, Bakaka, Davao City nitong Disyembre 6, 2025 sa kadlawon. Apan wala pa maili ang responsable. Unom ka kaso ang na-cleared na, tulo ang na-solve ug tulo pa ang under investigation. Sa siyam nga kaso sa murder, 5 niini ang pagpanunggab, tulo ang gipamusil ug usa ang clubbing. Migawas investigasyon sa kapulisan, personal grudge kung pagdumot ug hingpit nga panaglalis ang unang motibo sa krimen. Gipaningkamutan sa Dcpo nga masulbad ang kaso sa pagpamatay sa syudad ug gipasalig nga padayon nga ginagukod sa kapulisan ang mga responsable aron mapasakahan og kaso. Kamutan gina siya sir no, kaya ang problema sa isa ka station kung kulang og investigators, tabangan na siya sir sa other station nga wala pay mga kaso nga bugat sir mo nang sa tanan nga kasong nahitabo di sa atong area of responsibility, tanan halos na file ang kaso sa korte sir. Gipasabot sa Dcpo nga dili nila dali-dalion ang investigasyon kay kinahanglan nga bugat ang makuha ang ebidensya ay isang at sa korte ang kaso. Paniguro ginato nga tanan nga filing sa kaso sa korte is tinuod gina siya ug wala kay mga shortcuts nga ginahimo na sir. Gipalawman pa pag-ayo sa kapulisan ang ilang investigasyon, hilabi na ang under investigation pa aron masubay ang tinuod nga ugat hinungdan nganong nabuhat sa mga responsable ang krimen. Doon na nasay gipanubayan nga person of interest ang mga pulis, hilabi na sa kasong pagpamusil. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.